Dili. Nami karon sa mall kay mag-grocery sa amin. Kay gikan magud mi sa postal office nakuha mo sa padala sa Canva. Thank you Canva. I-unbox na to na unya. Unsay mong paliton karon de? Nice. Tubig sa mga bata. Pero oh. Ito ano, lock. Diba yun? Pila na me. Unsay mong matag na tip de para sa kung magpalit sila sa grocery. Una, tuyokon sa nimo. Tuyokon? Sa wakas, nakauli na dyan me. So, ato na yung open ng Canva. Hi guys! Gabi na, wala may naka-vlog kay kanaganing first time ka na mag-vlog kay Ulaw, di ba kaayo? Mulain na kayong buko, tas na kayo. Gani. Ulaw kaayo, ano marag awkward. So, for ma-end ang atong vlog, kay matulog na may manan mag-work. I-shoutout na mo ang nag-comment